mga binati o minahal kong matalom nun, okay? Maunig ato ang Matalom Disaster Office Extension. Mauni primero, mauni ikaduha. Isumpayan siya aron jud mahatagan og maayong panirbisyo ang katawhan adire sa lungsod sa Matalom Wesayan. Mauni construction second floor extension, pareho ni sa munisipyo guys, adunay extension ang usa ka building, no. Mauni Matalom Disaster Office operation center. Okay, mauni update sa mga proyekto adire sa lungsod sa Matalom niya. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan og maabtik nga Mayor Eric S. Paholio. Aron jud mahatagan og mas daghan pa ang mga programa nga himuon para sa katawhan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom, okay? Itong bisitahan guys, nagpintal na sila na mauni second floor niya, gihimuoni aron hatagan og maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom guys, okay? Motoy primero niya, mauni ikaduha guys, okay? Ako manghinaot nga magtinabangay dita kanunay alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod. So today is Sunday niya, ag Palm Sunday. Okay, good luck o God bless to all Matalom.